Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si George, ginaingon. Gidawat ko na nga ako'y mabuhi sa duha ka anak. Human ka na mong, nga dili ka na magpakita, kay may lain ka na. Busa ayaw na pagbalik, kay sirado na ang dughan o kasing-kasing ko para nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong ginabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimta. Pa, ingon ng among teacher. Doon na may amutan 10 pesos. Unya, na put ko'y paper o pencil pa hasta put crayons. Sige na. Okay, magpalit ta. Aw, sige, lahos na ito sa kusina ka. Kaon na rito. Nahibaw ko nga, gigutom ka nagikan sa school. O, papa, kaon sa ko ha. Sige. Ay, ang e-bike driver nga, tighatod o kuha ni Jaya sa eskwelahan. Tingbayad na sad, karong tapos buwan, sa iyang suhulan. Ano man si Elsa, Huwag man kayo magpada sa among konsumo. Akong tawag kung di sad makontak. Huwag sad siya mag-online sa iyang Facebook account. Pa. Mao na, George. Dako yun ang akong pagtuo. Nga may lain ang gikalibin ron ng imong asawa sa gawas. Maong gituyo niya nga mag-ilis og number. Og mag-ilis po og Facebook account. Nasing bako taon pa, Love kay ko sa kong asawa. Ug iyang pag-ato sa gawas, para lang nga mahawas mis kalisod. Oo, tinuod na. Sa sinugdanan, pamilya ang iyang gihuna-huna. Apan sa dihang, nakikita siya og sakar dito. Sakar, ha? Sakar. Nga magkatambal sa pagtukar sa iyang gana sa sex. Diya, nang laay. Wala. Wala. Nalimta na. Nalimta na yun ang tanan niyang gipanumpaan. Kung gusto man ka sa imong gipanulti pa, huwag mahimo. Dawaton ko na lang ang tanan. Ug, manrabaho na lang pod ko. Tungod ang alang sa bukto ng mong anak. Bueno. Attorney Buen Algono. Idol ko na. Bueno. Abduwa ang inahan sa imong asawa.
Basin, doon na siya mahibawaan ron sa mga sikrito nga kalihukan sa iyang anak. Gatua sa gawas. Atua, gyud. Og adto pangutana. Pangutana sa iyang inahan. Sa gusto mong mahibawaan. Doon na lang ko sa bahay nila ni Mama Adila. Basin doon na si kasayuran kung nga nung di rin ako makontak ang iyang anak. Pero, di ko makatuong nga maglaki siya dito sa gawas. Dili yun. Sama? Doon na sila yung laki nga kapuyod dos gawas. Oh, George. Ug pasaylo ataon ko nga wa ti kasultihi bahid ini. Kay wa ko masayod kung unsaon ko sa pagsugod og istorya ang iyang pagpakasa dito. Apan matud niya nga wa gyud ko noon ta siya tumo nga magbudhi nimo. Dadalag siya sa kauban niya sa trabaho nga lalaki. Ug ning higayon na nahigugman na siya sa maong lalaki nga sama rasad nato nga Pinoy sad. Paitaw eh. May contact number ka niya, ma. Tawag ka siya, B. Gusto ko nga personal may magsulti. Nga, magbuwag manggani mi. Oo, tawagan ko siya. Kadali ha, diaramang bag-o niyang numero. Hello, ma? Nanawag man ka, ma? Anak, nasayod ng imong bana nga may lain ka nang gika-live-in as gawas. Mao pa? Unya, ma, unsa may ang sulti? Ug nganong imo man sadya gisultihan sa tinuod? Nagduda na siya nga nagbinuang kadiha. Mao nga gisultihan ko na lang siya sa tanan. Ug niya siya sa akong tapadron. Kamoy pag-istorya o. George, dawatang cellphone. Kamo na'y pag-istorya sa imong asawa o. Di ba? Day, anong imo maning gibuhat dayo eh? Dung pa sa ilo akit ko. Ay, Sige magutugtukar ang akong gana sa sex dire. Unya kini akong kauban sa trabaho nga lalaki. Sige magpanintal. Moto nga natintal gid ko. Kada adlaw naman ko niyang ki-charger dire. Motong nag-live-in na lang mi. Hangtod nga naigo nang akong kasing-kasing niya. Kaya sige man ko kaigo sa iya ha. Pasaylo ako dong. Pasaylo ako nga kining tawanan na akong higugma. Kay kada adlaw man ko niyang birahan dire. Pasaylo ako. i-off na niyang cellphone, ma. Di na siya mag-isulti na ako. Ay, Buwag na gabi. pangita na lang og laing babae din sa Pilipinas dong. Saon tamat ka may lain naman ang akong anak. Ako na lang siyang ingnon nga magpadaog kwarta para sa inyong anak. Og dawata ang tanan ha, nga dili gyud kamo ang mag-uban hangtod sa inyong kamatayon. Mauna isulti ni Lilian Bainilo? Lagi bay, mau yun kayo. Bibitaw. Kung uyab kuno kaniya, saltian ka. Kung manguyab kaniya. Ay. O lagi. Kung manguyab kaniya, sugtod di kaniya. Ay, dahil ning. Ha? Uyab di ka. Eh, ibugay ka na ko sa Lilian ba yun eh? Ay, Kani ibo. adto pa yun. Ibo. Nga in love siya nako. Pero si Ilsa nga kung gi panguyaban kay
Ay, ako nagustuhan. Pangyabi ba, lamiar mo lilian. Tanaw, virgin ba? Ha? Virgin, eh? Kubaw man ka. Ay, nguya, bang wana sa unang ibastid ko. Ikaw yung gusto lagi eh. Saon na lang. Kinahanglan o ginahanang akong anak bay. Busa, panguyabang ko sa Lilian. Kung musugot siya, nga, manginahan sa akong anak, o, makilibin ko niya. Pwede na. Oo na. Siguro yung sugo to siya, bay. Tako, ito gusto ni mo. Hayaan mo ba sa? Tukuar ba ng imo eh? Iman ka, itong nagluto, tagbidig dito, at ay kudkuran ka na may gipo na mong kudkuran. Florida. Pero, ay, sige lang. Perat-perat, mata na nilin. Inikigwa na yung buha, bay. Ambot lang. Di ay. Mamisita ka ng ginyo ni mong Lilian. Oo pa. Og ayaw sa pag-uli sa inyo pa ha. Itanatan-aw lang ko sa bata. Oh, sige. Pabuton ti kang mauli. Ug kung magkasinabot mo ng Lilian, hala, turja ka na yun. Ipuyo na yun na din sa inyo. Aron sa ingon, hingpit na ni mong malimta ng ibong asawa. Kung makuya mo ko na si Lilian pa, dadong ko rin siya din sa amo. Pamabdusan ko rin siya. Aron, doon ang sabi nga, kagulingon nga anak. Salamat, day Lilian. Nga, gisugot dayon ko nimo. Naibaw kita nga mahal kita ka, George. Og nalipay kay ko nga nanguyap ka na ako. Lipay kay kong uyap na kita. Madawat ba nimo nga manginahan sa akong anak? Oo. Kana ipasalig ko nimo. Pero, ang imong asawa, basig kalit siyang mabalik. Asawa ba yung gihapon nimo siya? Iniusab ang isaat ko nimo, day Lilian. Kung mubalik ang akong asawa, di na mahitabo nga makigbalik pa ko niya. Hugaw na siya. Kay doon na lalaki nga mihugaw-hugaw sa iyang pagkatao. Ug sa labing madali, mag-live-in dayon taday. Aron makaanak sad ta. Ug ato ni gyud nga anak. Oy, George. Musugot ko nga mag-live-in dayon ta. Musugot ko kay mahal kita ka. Kahambot na yung emo. Virgin pa kayo. Kinamihan na ngayon mong gibuhat. Kagilukan ng imandilang, George. Lagi ka una. Way balibo. Grabe ka lami. George. Tinak yung kagwanta. Subukan ko na akong drip. Dit lang. Ano day? Hala. Katuski ka ng imog. Taas kayog tampok. Halibe, ibila na yung duhan ni mo ka pa. George, ihinaya lang ha. Sakit trabaho na na. Napinaugdak ko. Uday, hinayon na lang ako. Ug ako ning laway-lawayan karong dumudangog. Karon. Kini. Agay. Sakit anak agay. Minta na akong sakit agay. Agapkas. Kaang anak agay. George.
Putli gyud nga nakuha anak ko si Lilian adtong unang adlaw nga gidako siya sa akong bahay. Pipila ka buwan ang milabay, nagsabak na siya sa among anak. Unya, kalit nga mibutho akong asawa nga naabot gikan sa gawas. Buwag na kuno sila sa iyang gikapuyo o gusto kini nga makigbalik nako. Apan wa nako siya dawata. Kay may lain ng babae nga gihulip ko sa iyang dapit.